breakfast ug lami ang mga pagkaon. Aduna kitay bagong segment diin idalit nato ang mga lamian kayo ng mga putahe nga swak ayo sa inyong budget, panlasa ug dali ra usab himuon next. Busa tara na mga kapuso, andaman na ang inyong mga ingredients kay magdungan ta og luto. Kauban ang ato ang special guest this morning nga all the way pa from the United States of America. We have Chef Rex Alba. Let's watch this. Hey guys, so kani si Bistak Chef, inyong kusinero nga Bisayang dako. So taga Bohol ko pero base ko sa US karon. So atong isagol ang bulalo sa Tagalog o atong balbakwa. Tawagon na to ning bulbakwa. Init taog oil. Magbutang ta sa atong garlic. Atong isagol ang atong luya. Karon natin butang ang atong white onions. So atong isagol na atong tiis sa baka. Tabo na ito kadiyot. Oh, pero ting humuta na. Karon, sagol na to og sili espada. So, nagdugmok tagman eh. Sagol na to eh. Na, butang nga to katsuete. Ground black pepper. Kapabukal ta og mga bukog sa baka. So, ato na iabong ato sabaw sa bulalo. So kung tanaw niyo dili kay siya espiso, pwede na sagulan og cornstarch nga gisagulan og bugnaw nga tubig. So typically walay utan ang atong balbakwa no, pero atong butangan ni utan tungod kay ato man siyang gisagol nga balbakwa og bulalo. Naong uno do. Perting humuka na kayo. Pila ka oras ato ning ipabukalan. Nawa ha? Atong kanon ha? Salamat guys. Salamat GMA7. O kini si Bistak Chef. Lamig gyud kaayo.